sa Baclayon mag-wake mass or kanang mukasal or mo-celebrate o fiesta, nagyoy lahi nga feeling. Murag feeling of nostalgia. Kay na may giingon, home is where your heart is. Kinsa may makalimot sa Baclayon, nga naay the Erwin Lagura. Nga panahon sa Holy Week, maoy mag-andam gikan sa Santo Entierro hantod humba para sa Last Supper. Or kinsa may makalimot sa kumbento nga gisugdan ni Father Efren Bungay gitukod unya ako'y nakapahimos og puyo unya didto ko naglangoy-langoy nga tagahawak ang tubig paglunok. Kinsa may makalimot sa Baclayon, dinhira ko kasaway ko higdag karsada panahon sa linog. Or kinsa may makalimot sa Baclayon nga dihay gihimo nohong kapilyang gamay sa Kanujaw. Kinsa may makalimot adtong panahon nga mag-agian ko payahan uli sa balilihan. Unya kinsa may makalimot sa inyong mga dagway. I am seeing very familiar faces. Unya mauna, no, murag na yung mga taga Santa Cruz, na si Sister. So I'm happy to be here. Sa di pa kumusugod, no, kay labi na kay nag-Station of the Cross, unya murag daghang busy karong adlaw, mag-unfreezer tag-jutay. Simple nga unfreezer, pero anha gyud nato masukod og kinsay alive, alert, enthusiastic. Okay. Kung mo ingana ang akong kamot, one clap. Sige, sample. Mura maghinay, mura magganayang alas 9 pamikaon. Kung pikas, 2 claps. Sige, ready? Sample. Unya kun ana, silo. Kung naaga ni musipyat, alams na. Unya, may nga na ganikos kamot, daghan nga clap. Okay, ready, start. Yung biti pag mga tiaw. Sige, atong paspasan, no? Ang inyo pong clap, paspas po, inyong clap po kay. Sige, ready, start. Last time, ready, start. Sige, salamat. Murag, it's very inspiring. Nung human sa pandemic, nagtapok ta dinhi karon, niya murag free na, wa na distancing, niya naanay mga recollections, unya balik na sa tanang kalihukan sa parokya, ilabi na ang processions. Kay usa na ho ka description sa Baclayon when I was assigned here. Mayingon ko dayon, parish of processions. Magprosesyon og Santo Niño, magprosesyon og San Jose,
magprosesyon sa tanang hapit debosyon. Unya kamora dinhi sa Baclayon nga naay 34 ka imahen panahos Biyernes Santo. Daghan pa simbahan sa Santo Papa. No, that's how religious this Christian community is. Karon, ambot na kaampambit na kuniini sa uban nga dihay usa ka batan-on nga nakasakay sa usa ka bus. Pagsakay pa niya didto, sus diha may dalagang puwerte kagwapa. Mautong mitapad dayon siya aron di pa mailugan. Tanto nilang istorya kay mura magmaingon siya, sus murag maun naman ni akong forever. Mautong mingon siya, kinahanglan akong sukdon ang among degree of compatibility. Mautong iyang ipangutana, day, unsa man po'y imong horoscope? Mitubag pod ang babae. Unsa man ang horoscope dong? Low IQ man di ay. Horoscope ba ka ng kapalaran? Ako pananglit day ang horoscope, Cancer. Mingon man ang babae, hoy, grabiha pod na. Aho kay Almoranas rajon. Mauno no swerte ta with the hazards of the pandemic nga nawa na murag balik buhay na. Dito bitaw sa Panglao o sa Dawis, nato ako nasahin sa sungkulan, murag may balik na ang mga turista, murag balik na pod ang mga panginabuhi. Pero kay bao ba mo unsay akong na-detect karon nga mura og balik na kaayo ang pandemic kadtong kinadaghanan nga PYM nga na magtapok sa kumbinto in Jutay. Kadtong 50 kapin ka altar boys hapit na mo puyog simbahan kay tugtan in Jutay. Nga usahay gani ang manimba mas kinadaghanan pa mag-awas sa pandemic, niya karon tungod kay balik na sa daghang mga kalihukan, kalambuan sa kinabuhi, nay panahon nga madyutay. Mauni nga angay natong tan-awon, angay natong i-evaluate ang atong kaugalingon. Karon, kay numdom ko usa ka istorya, diha kunoy usa ka lalaki nga misud sa simbahan. Pagluhod pa niya didto, sus, didto man gyud siya luhod at tubangan sa gadupang nga krus. Nya miingon siya, Lord, salamat kaayo. Nagsakay ko sa dore ganiha. Nakatapad ko galaking mura magdatuon. Hawng gikuot ang pitaka. 5,000 sod. Salamat yun, Lord. Nakadungog magtingog siya, swerte ka. Ano kaswertin ho, ani ha? Di, mingon na po siya, Lord, niya tumiyaging simana, akong gisaka ang apartment sa among silingan. Kay way tao. Sus, nakakawat ko og iPad. Ahong gipaulian. 15,000. Salamat, good Lord. Sus, nakadungog pa man yung, swerte ka. Di, miingon siya, Lord, sa may nakaswerte na ho? Miingon siya, swerte ka. Kay guwapay, lansang ni hong tiil, dugay na kang gipatiran. Kita ra ba usahay no kay murag, angay po tapatiran. Ngano man, tungod kay nakaibaw untatag unsay angay, unsay insakto, yan diet, mura ba og sighimo gihapon tag mga trampas sa atong kinabuhi. No? Arita magsugod sa mga pare.
pananglit. Dahil pari nga nagpakumpisal. Sus, ang babayi nga mo kumpisal kay perti man kagwapa. Motong miingon ang pari, day, mo kumpisal ka no? Ulag kay padre. Dali, lingkod, pidpid na ho, kay bungol-bungol ko. Sus, gipapidpid, sus pangana pas pari, perti manghumuta. Haladay panugid. Miyangon bendisyon ko padre kay nakasala ko. Sige unsa may sa ni muday. Padre, naalagi ko'y uyab. Di mingon ang pari, dili sala ng naiuyab. Maubitaw na mga uyab, unya kung makasuod na eventually, kamura po'y maminyo. Nya mingon pod ang babae, padre, ang ahong uyab kay pari man. Di mingon dayon ang pari, taga-disaman. Marites. Taga-silingang parokya, padre. Mingon siya, taga-silingang parokya. Ay day, dakong sala. Ang imong penitensya, 5 ka. Unsa madyo kadako ng saa. Perti kadako. Nganong adto man ka manguyab sa laing parokya na may pari din he. Patay tanan. Mo nagiingon nga usahay bisag unsay estado sa atong kinabuhi. Di kalikayan nga makahimutag mga kasaypanan. Aritas magtiayon. Abot na kahinumdum pa ba mo? Ako ning giistorya kani adto. Dahil ba nag-asawa nga napo nakatuig nga minyo, mingon ang bana, day, unsaon man ni nato, po katuig na tang minyo, dyan mo tay savings, bisag jutay. Di mingon ang asawa, unsaon gud nato pagka-savings, ang kanang sweldo ni mo, di yun paigo. Di ta mabuhi, ugwa pa ni ubanig utang. Bali-bali lang tagpio ani. Di miingon dayon ang bana, na ako'y pamaagi day. Maghimot tag ang kalsiya. Unya, minyo man ta. Matagdog na to, muhagbong og 100 sa ang kalsiya. Unja, ikaw day, kay ikaw rabay manguhit na usahay. Unja, kada kuhit ni mo, di inigkahuman, hagbog usang katos. Sus, in 5 years, inigsuk-suk sa bana sa 100, musukol na. Dimingon ang bana, panahon na gyuniday, bukoning atong ang kalsiya. Kay kibaw na ka, unya kawaton, sayang ang savings. Di ilang gibuak, sus pagkabuak pas ang kalsiya, di may sagol 500 o 1,000. Di mingon ang asawa, day, nganong nasagulan man eh, nga kadahuman natugdog, ako may muhagbong 100 raman jud ni. Mingon ang asawa, ang angman og manis kumpare tibuok man po'y hagbong. Patay tanan. Unya usahay rabano gahi tag-o. Payura gud na atong usa ka bana gidid-an as doktor, di na gyud pakanon og karne. Matong miingon ang doktor, so kad karon ang kanon ra gyud nimo kanang mulangoy, di iyang gituman, tulo ka batanon. Mingon man na ang batanon, pa na ako'y crush atong silingan. Unya, ako diyong panguyaban na pa. Di nangutan na ag amahan. Kasi mingan, Lolita pa. Susmiingon man na ang amahan. Ayaw, kay kana si Lolita, aw ng anak. Ayaw po kay
natuni mo ng gipangbuhat ni Papa. Mingo man nagmama, ay sos, ikaw Roy, panguyabila man na. Say panguyaban nga igsuon man, ingon pug mama, unsa ikaw, anak ba kay imong papa, di man pod. Patay tanan. Now, asa man gasugod kining tanan. Kani makasata, nagsugod yun na sa temptation. Maunang, it's good to know the enemy. It's good to know the tactics of our enemy, ang panulay. Kay kaning atong pagkamakasasala, mapari man, malaygo, mamadri man, asa man kasugod, temptation. Mo nang atong pamalandungan, mabitang ka-recollection ta, aron atong mabalik tanaw ang atong mga kasinatian. Atong mabalik tanaw katong mga tentasyon nga nagagi sa atong kinabuhi. Ilabi na kadtong mga temptations nga kita ang nabuntog imbis ang tentasyon ang atong buntugon. Unya ang naitabo, nakasala na hinuon kita. Number 1, there are 6 types of temptation. Number 1, kanang gitawag og natural temptation. Unsa man na, kana bang temptation sa food, temptation sa sex, temptation sa bisyo. Those are natural temptations. Nyausahay ra ba naa na all around us. Gidili ka mo kaog daghang tamis, unya og makakita kag litsiplan namura na pug kasing-kasing sa utitod. Makakita glitson, high bloodon og di salinan. So mao ni mga butang, mga natural temptations nga kanunay naglibot-libot nato nga mga katawhan. Number 2, second is gitawag og influential temptation. Kana bang temptation nga kada na pong mga tawo nga we look up to, maura po'y makatintal nato pananglit. Katong giistorya na ko ninyo sa una, anak nasakpan nga nangawat og mangga, nakit-an sa tag-iya, di kasabaan, ikaw ang bata, kawatan kag mangga, banto na kadi imi kahinugan, isumbong takas imong papa. Tubag po, di na kinahanglan sir, nga numan, naa si papa sa pikasanga. Mao na influential temptation. Imo pang amahan mismo ang nagdani mo aron buhat og dili maayo. Pareho sa usa ka anak, miingon sa papa, "Pa, unsa man ang nightclub?" Ay sus anak, bisan sa una-huna, ayaw gyud hunona ang nightclub, maot na. Nganong unsa may nakamaot pa? Basta inigsod nimo sa nightclub, nakakita kag di maayo. Sus, imbis ang anak mahadlok sa gisultis papa, nagtigo man og kwarta or makasud sa nightclub. Mao kadto, tigom siya, tigom. Sa nakompleto na, miadto sa nightclub. Sus, pag-adto pas nightclub, pag-ukab pospultahan, diha gis nakit-an siyang di maayo. Kaya ang iyang papa, nagsabak-sabak og dalaga. Mo na influential temptation. Maunay angay nato nga tan-awon kanunay. Nakahinumdum ko diha kunoy usa ka sawa nga ang iyang bana butan kaayo. Maayo kaayo ang gipanghimo, maayo ang pag-provide, pero natingaman ang asawa. Kay after 15 years,
muuli ang banat ting sweldo, hubog na. Unya karon dili na sakto ang ihatag para sa ilang mga kagastuhan. Mao tong gisunod sa asawa, sus pagtanaw pa. Musod man ang nightclub. Pagtanaw pa, nag-table pa jog perti ka batanon, gwapa nga dalaga. Mingon siya, di ni mahimo ug dili nako gamiton ang proactive approach. Usa may gibuhat sa babaye, gikuha ayang savings miadto sa Manila, miadtong VK Belo. Unsa may iyang gibuhat? Una, ang sampot nga nagkahurot gidugangan di ana, agdughan pong hanaw na gipadungagan di na ana, sus gipablitz tibuok lawas perti kaputi, mag-amag magabii murag rosaryuhan, sus gipariban ang buhok og katulo nga kaning iniglingi murag maglain ag ija, gisakaan ang kilay kay aron madonyatik, gipasaka ang ilong, unya ang wait gipa-injeksyonan murag si Angelina Jolie nga kaniadto ingana ang iyang wait na ingana na. Sus agmata ing palit og contact lens nga green, dan mura na siya iring. Sus karon mingon siya, tan-awon talang banaha ka. Motong may uli dayon siya. Unsa gibuhat niya? Meditos nightclub kay pitsa 15 man. Pag abot Sojas nightclub, dito siya sa usa ka table, nagpaypaypay, nag-number 4, ga miniskirt. Sus ing sud man iyang bana, di arag tabaghak. Pag sud pas bana, iyang gisitsitan, ing lingi, jamnog nakurat. May bagong empleyado ani. Di gipalingkod ayon. Sus paglingkod pa dito, galing-lingi magbana. Kay nangitas iyang suki. Kadi giingnan sa iyang asawa, dong, nganong nangita pa makaglain? Wa ka gwapahin na ho. Gwapa man. Ya, wa ka siksihin na ho. Siksi man. Nya ngano nangita makaglain? Di man ka kanaho type. Manong di man kunimo kanaho kunimo type. Ambot ngano di ka no type kay tanaw-tanaw na ho. Mura makagnaw ang asawa. Patay tanan. Sunod, kanang gitawag og promotion temptation. Kana bang na kay giapas? Aron matagaan ka og nabitaw uban, nabitaw madawat nga something good. Nabitaw uban nga murag magpabon agin og kadiyot. Kay tagaan man og kada meeting og pila ka kilong bugas. Unsa og mabuha na ng bugas kay mauli na pod. Labi naghimatjo na magkumpisal. Mao na gingon og promotion temptation. Kinumdum ko aning promotion temptation. Di ako na applicant og trabaho. Pangutana, okay, ako kang dawaton kung ganahan ko sa imong tubag. Mingon dayon ang supervisor. Pila may 6 divided by 2. Mitubag man nag-applicant 3. Mingon ang supervisor, 2 honest. Di ka na dawaton. Honest ra ka. Sunod ng applicant, 6 divided by 2. Mitubag man na ang applicant, 2, sir. Limbungan ra ka.
Di ko nimo. Applicant number 3, the same question. 6 divided by 2. Mitubag man na, sir, kung 6 gani divided by 2, 4 imo, 2 aho. Dawat ka. Mao nay promotion, temptation. Kaya na kay giapas, promotion, or any benefit, mao nang mo give in ka. Mao na bantayan. Number 5, kanang gitawag og number 4, persistent temptation. Kanang labuk-labukan gyud kag muna sa maong temptation. Ambot nakahinumdum ba mo aning istorya? Day usa ka lalaki misud sa simbahan. Misimba, nagampo, tanan gihimo aron malig-on siya nga makalikay sa temptation. Sus, paggawas pa niya sa simbahan. Diya may katagay. Beer grande bitang perti kabugnaw. Kana ba itong inikuno-kuno ni mo na ay sa suod? Perti madyong lamian ng beer basta libre. Sa gibuhat niya, miingon man na, Brad, tagay sa dire. Sus, miingon man na siya, tanaw, hangad siya sa langit. Lord, close my eyes. Mutong piyong siya, lakaw. One temptation down. Lakaw na po siya. Sus, pag-abot sa unahan, diha may gadag hinuktan. Gaw, dirbis korilya. Sus, sorry gaw, jamu ko'y puhunan. Tagaan ka no, 2,000. Sus, Ginoo, di maganin ni pabaylog 5 sa una. Karong tagaan kong 2,000. Nga ni John ang temptation. Kung sa gibuhat niya, duol siya. Hangad sa langit. Lord, close my eyes. Piyong na po siya, lakaw. Ingon siya, 2 temptations down. Sus, pag-abot na sa ngiaw lugar, ambot ka og tunga na bato. Diya man ay miingon, sus, Ginoo, kusit-sit pa lang muna nagadag come here. Sus, paglingi niya, perti man kasekse. Di, lingiw gihapon siya, kay, di dyan patintal. Sus, karon kay, nahilo man. Di milingi siya. Paglingi pa niya, miingon man na ang dalaga, come, lover boy. Kung siya gibuhat niya, mihangad siya sa langit. Niya miingon siya, Lord, close your eyes. Patay tanan. So bantayan nato kay usahay ra ba kung di ta makuha sa ginagmayng temptation, anhi takuhaon sa persistent temptation. Labok-labukan yung ka, hangtod ka makuha. Karon, number 5, na gitawag og temptation nga perfect setting. Unsa man, wala gipahilo na tanan nga matintal gyud ka. Pananglit, katong tig-istorya na ko ninyo sa una. Muadto ka diri sa aring di ang dapit sa San Roque. Pagtanaw pa nimo, way tawo bisag jutay. Usa ka senaryo, way tawo. Nya karon gigutom ka. Paghangad pa nimo, nay punuag kay mito. Pagtanaw pa nimo, day bungang perti kay hinog. Unya karon naay tapad nga tukon. Nya sa tumoy sa tukon, naay sibot. Sa tanawa, way tawo. Naay kamitong hinog. Gigutom kapag ayo. Unya, naay tukon, napay sibot. So, perfect setting. Maunang dako kag tendency nga mo buhat o di maayo. Pero hinum di me, dili pa na sala. Ano sa amang ka makasala? Kung magsugod na kagdughit, labi na sige nakagpanutho og liso, labaw nangita nakagas kay kwaon tong matagok. So maunay
perfect setting. Muna atong bantayan kay perfect ang setting. Napailaing perfect setting alang sa magtiayon. Diya may bana, a faithful husband. Karon, after 15 years, natinga naman siya, kay ang bana, di na mo case niya. Unya, kada gabi mar di na gustong mutapad higda. Mingon adayon ang asawa, na ginikinaingnan. Karon miingon man na ang bana, day, dako naman ang atong negosyo. Magkuha tag sekretary. Og nate sekretary, arway sabid. Og mukuha ta kanang dalaga. Di miingon na ang bana, la asawa, la inanida. Di na mo kiss na ho, di na mo dog. Nya pagkahuman, mo hire og sekretary, kana pa yung dalaga. Motong miingon ang babaye. Musugot ko dong, basta kay ang i-hire nimo nga sekretary, kinahanglan ako'y mo set sa qualification. Ang sa may qualification ni mo day. Qualification number 1, di ti kaligo. Qualification number 2, kagkag buhok. Qualification number 3, kanang yilog ngipon di natin panutbras. Qualification number 4, di na mag-ilis balik-balik sa nina. Mingon managbana, day, dili na ta kinahanglang pangmukuhag lain. Ngano man dong, mingon ang bana, qualified ka kaayo. Mo na'y perfect setting. Mo nang ikun ikaw, minyo, pagwapag yod. Kay kunaan ni mo tong tanan, nagbuhat kag perfect setting, nga ang imong bana, mangitaglain. Maunang, kinahanglang kanunay giyong pagwapa. No? Mo na perfect setting. Number 6, kanang gitawag og isolation temptation. Kanang ikaw rang usa, way nakakita. Kanang musud kag CR. Pagkahuman mo gamit, lingi-lingi ka. Aw, bago ning flasan, nga bulingon man ning balde. Unja, mutanaw po ka, hinay po ning tubig, nya, bulingon pong daan, nya, wabay taon nakakita, lakaw ka. Mabudagingon nila, giunsa nimo pag-amping o paghimo ang butang, way nakakita, mo na'y true test of character. Kay nga naman, kung wa na ganyan nakakita, natay tendency nga bubuhat og di mayo. Pananglit, mag-drive ka sa imong sakyanan, nagdaha ka og sudanan sa Jollibee, unja gabiyahe ka, asa man ito ni ilabay ha? Dahil ngiaw-ngiaw na nga lugar, abrig bintana, sorry Lord. Manong gibuhat ka nimo, may nakakita. Maunay isolation temptation. Mauni tendency, mauni ang mga temptations. Aduna pay daghang klase, pero mauni ang akong gi-identify nga posible nga mauni ang makabuntog nato aron kita makasala. Now, kung makasala na ta, unsa may angay natong buhaton nining panahon sa Kwaresma. Kinumdum ko diha kunoy usa ka kontraktor kanang mamintal og balay. Karon daghang mukuha niya kay barato man. Pero ang tigbuhat din niya maong barato kaya ngayang pintal sa gulag tubig. Di natural makasave siya. Sus karon, dekas Asya may hangyo sa pari nga mo'y mo pintal sa simbahan. Di muna-muna ng pamintal sa simbahan, tunga-tunga sa pagpamintal. Miingon dayon ang iyang mga pintor, Sir, di paigo atong pintal. Miingon pod siya,
Ngano di man paigo, nga mao man ni kasagaran natong quantity sa atong ipintal kun ngani kadako nga building. Mingon ang usa, sir, wa na mo sa gulig tubig. Nganong wa man mo sa gulig tubig? Simbahan baya ni. Mingon ag pintor, tuo man ka sa gulig tubig. Di sa gulag tubig, di pintal sila, di hapit na malukop kay lasaw naman. Miuwan bitaw nagkalit, kusog, check, huslot na ng pintal. Mikilat, midugdog, nakadungog silang tingog sa langit nga miingon, repaint, repaint. So unsa may punto, kung kita makasala, kinahanglang maghinulsol og maayo. Ang problema man gud karon, sometimes bisan man ganig mo kumpisal, kulang sa paghinulsol. Kana mo kumpisal kenta mo be. Jamiingon mo ni Monsignor Harold, Nyor, nakasa lagi ko, Nyor, sala panugid. Jamiingon mo ka, maritis lagi ko, Nyor. Naghinulsol ba nagangisi-ngisi man? Mamakak lagi po ko, mangawat po ko usahay kwarta, itong pitakas, ang bana, kaya magutigatan. Diyan magkatawa-katawa. Wa na'y repentance. Kinumdum ko sa una, panahon sa Holy Week, dili naman ta magduwa-duwa. Dili naman ta magdagan-dagan. Mingon ng atong parents, pagpuyo, gabaan mo, si Manasanta ron. Manong sa ibuhato na to, anal magligad-ligad, mo abrig the way HP. Hindi mo tanaw dayon, maminaw dayog drama nga mga sentimental. Hindi dayon hilak-hilak, pariho. Labi nagnapoy mga lansang si Kristo. Nga naka-holy. And labi na Good Friday. Linaw na ang kalibutan. Di nakakakitag mang lakaw. Karon bitang gabi una, ang simbahan na mo sa sungkulan, tapad og gym. Karon na pud mi Paris recollection. Samtang ko recollection din na po recollection dito. And I learned just this morning, nga naay nakaschedule nga basketball game dungan sa recollection. Unya kanang basketball game ra bagyod Governor's Cup. Lila versus Dawis. Ang man di ay tungod kay naay ga recollection, inexcite, inikasyat sa taga-Dawis, mingon sa taga-Dawis, oy, ingsyat. Mag-iyak-ijak jud na. Sumingon ko, nagduwa pa on a Holy Week. Matong akong gitawagan si Vice Mayor, mautong ilang gibalhin og laing gym na dili tong tapad sa simbahan. You can just compare. Ag sa una, giunsa nato pag tahod ang Semana Santa. Nya karon, murag ana ra gyud mahilom og mahunong panahon sa Biyernes Santo. Murag ang mga adlaw sa semana is just like any other day. Maunang panduman kita karon nga maghinulsol. Karon, unsaon man nato aron kita makalikay sa temptation. Number 1, do not fight alone. Meaning to say, kung mura ka ni kag natintal na, if you have friends that you can share your, you can confide your feelings, adto ipaambit. Mura lagi ko, natintal ko, magpatambag ka sa imong higala. Ayaw jud mari. Ayaw jud. So, do not fight alone. Na kay moral support. Somebody who can give you strength na makapalig-un nimo aron dili ka matintal. Number 2,
avoidance. Maningkamot gyud taglikay sa mga occasions of sin. Kana kuno kung di ka mulikay og temptation, pareho ra kuno nagbutang kag kandila. Unya ang imong kamot imong ipaduol sa kalayo. Nya mayong kag Lord, di in taong ko mapaso. You should avoid in the first place aron di ka mapaso. Muna, number 2, avoidance. Number 3, be careful with little things. Kanira bagong paagis demonyo, pati kangun ra ka ginagmay, hangtod ka masud. Pareho gud anang marites, mayong na dyan, mare, ngano man, na ako'y istoryanin mo. Ginagmay, usa pa ibusdak tong usa ka sakong chismis. So be careful with little things, pati kangun lang kag jutay. Karabi itong uban, magsugod lang, pila raman, nangawat na kog 5 pesos ni mama. Mana man nakadako, ang to 50, hang to dako na kag kinawatan. Little by little, mo nang magbantay ta, be careful with little things. Number 5, be in good company. Kay kung ang imong kauban kada adlaw puro libakira, maurog yun na'y ulian sa istorya. So choose your friends. Mao nang be in good company. And number 6, kinaimportantihan, depend on God's strength daily. Kay kung ato rag yung kusog ang saligan, usarag yun, there's no way kung di ta mo give in sa mga sala. So mauma na sa ato pa, pray always that you may conquer the enemy. Muna ibiliban ako din hipod sa Baclayon kay mga hinimbahon pod buaw. Og sige gani kag simba, mas lik-on kang di matintal. Andiyan miingon ta, ano malagi pader si kuan? Tintal man. Tintal ganing tigsimba, unsa nakaog, di pa tigsimba. Mao na maninintal. So kinahanglan mo simba, pero kamusta man pud ta inig simba? Og magwali na si Father Harold o di si Father Prem naman po'y uban kay magpijong-pijong ra. Diyan mo bukara gamay, wapa man mahuman, tiwason. Mahubitaw tong dahili minister kay magpijong-pijong man lagi. Pagbasa pa ninja, a reading from the letter, imbis mingon og a reading from the letter of Paul to the Philippians. Mingon man siya, a reading from the letter of Paul to the Philippines. Santimaan si Kata puta. Pagod pastumoy, naku Japan magli-minister. Imbis mingon, this is the word of the Lord. Ang nalitok, this is the end of the world. Diya kapijong-pijong man, thanks be to God. Sus karon ang gipili nga mo prayer of the faithful kay Phil Aman. Sus pag prayer of the faithful mingon ang Phil Am. Sa matag pag-ampaw ang atong tubag, Ginoo pamatya kami. Patay tanan. Diya pagkamata kay tiyo ba'y pamatyatan. Ambot ng kahinumdum bamutik balik-balik na kaniadto kanang communion bloopers. Di ba gibalik na ni Bishop ng mapakalawat nga ba, no? Mo nang kaming mga pare, labi na si Mature Harold, mutanaw na ninyo unsay inyong kinalawatan. Kaya na may uban mo kalawat kay murag dalagang Pilipina. Lawas sa Kristo, amen.
Napayuban kay horror kayo. Lawas si Kristo. Amen. Napayuban kay pa virgin effect. Lawas si Kristo. Amen. Asa man ihagbong ha? Napayuban kay murag si Rubin Padilla. Lawas si Kristo. Amen. Napoy murag manakop Alindanao. Lawas si Kristo. Amen. Sus naglibog ag pari kay pagingong pari. Lawas ni Kristo. Duhaman ha. Mo tumiyon ang pari. Klaruha diha. Dine in, take out. Patay tanan. Unya, kung kita nakasala na gayod, namang gyoy panahon, na di nagyod matabang. Kung sa may buhaton na to, so, sa giingon na nako, repentance. We have to repent. Kanang repentance nga nagpamukpok sa dughan. Way sala, bisag unsa kadako, nga di mapasaylo. Maunang kinahanglan, maningkamutang mukom pisal. Nya karon ra ba kay sukad nagpandemic, katong mga di hingom pisalon, ing samot nga di mo kumpisal. Katong mga di hinimbahon, misamot nga di tigsimba. Unya mangita og mo kumpisal manggaling, mangitag paring bungol-bungol. Diya betayong kumpisal og paring bungol-bungol, daghang kahuwat ani, diya si ari. Minsan bidisini ko padre kay nakasa ko. Diya mingon ang pare, dool-dool kadi ko kadungog. Di mingon siya, padre, mamakak lagi ko kanunay. Mingon ang pare nga bungol, kusog kayog tingog. Ha? Tigpangawat ka kanunay? Gigabaan. Pariyo po sa sungkulan, daghan kong kaila, nga di mo kumpisal na ho. Kay nakailaman. Adto sa katedral. Mingon po ko, adyo noon, maditay-jutay. Mo itong ingnon, kung gusto mo, doon lamata sa katedral, how mo tagaan sa ilang confession schedule. No, pero, ngano man pong ato man ikawaw ang atong kasaypanan. Kami mga pari, nami talent nga tuyuon o kalimot. No, di man, hinumduman na to ng mga sala, kami makasasa man pud mi. Maunang di ta mauwaw, no? Dahil banag asawa. Mi kumpisal. Sus karon. Di ang bana, di mi unag tikang kay mo kumpisal. Sus, mi blocking man asawa. Ako yun na. Di ing una ag asawa niya haladay, kumpisal. Sus, mingon man asawa. Bidisyon ko padre, kay nakasa ko. Sa may sala ni mo, kanang hongbana padre, palahubog, talaymaji, sugarol, kawatan. Di mingon ang pare, hoy, nganong di man nasa ni mo, sa man nasa imong bana. Mingon siya, aho lang kang gibriefing daan, kay kanang hongbana, baka kon jamo. No, so kumpisal ta. So, maningkamot good ta to have a good confession. Kaya ba mag-unsay proof that you have a good confession? Kana bang inikahuman ni mo kumpisal, mura kag na ibdan og tunok. Kana bang gaan ni mo bation ang imong dughan, nga muuli ka, sus, malinawon ako. Pero og muuli gani ka, nga muraog, bugat gihapon, dili good confession. Diya po yung kumpisal nga, kalima man siya mangawat, duha ka pari kikumpisalan, aglima ari kikumpisalan, aglima ari, aron di uwaw mga bahin-bahin.
Kaya nung doon ba, matang istorya ng may kumpisal, nagpadre, nya, nangawat ko, saan kikawat ni mo? 5 ka manok. Diya. Ala, imong pinitin siya, 5 ka magimaya ka Maria. Diya, padre, may mong puon laman. Anong puon man mo? Aw, pang balikon, tugkawat tong 5. No? Patay tanan. So, maningkamot kita no nga makakumpisal o maayo. Karon, usas sa angay natong buhaton sa kanunay is not just to be prayerful, but always to be careful. We have to put extra care in the things that we do, how we look at things, how we behave, how we react, how we do things. We have to do it with extra care. Aron kana magong hasten life, paspas kaayo, always doing things under pressure. Dali rata matintal. Nganuman, unang karakteristik sa temptation, it's always good. Lechon, gasinaw, crispy, bawal sa doktor, perti kalami. Pero na'y buwad nga gimolds, nakatintal din na. It's always good. Lami. Ikaduha, it will come to you most especially when you're caught off guard. Kandi ka magbantay. Ikatulo, pangitaon gyud unsay imong weakness. Kay kung asa tong weakness adto ka tirahan. Nya makasa na ka, mao nang makumbisal. Buat mao lagi, mao na mayingon kog careful. Kay usahay, magbalik-balik. It's just like a cycle. Mga pangutana ta, ano sa aman kutob, nga magbalik-balik ramanin saa sa akong kinabuhi. Careful. Diha bitaw usa ka banag asawa, puwerte ka loving, hinimbahon, why adlaw di magkuyog, bisag mag-jogging, mag-holding hands, wala gigukudog irumbuang. Sus karon, nakadawat mag-text ang bana, mingon og day, pre, paselu ako, kwarisma naman, musultig yung ko nimo, tigamit ko sa imong wife. Sus, ni alsa ang ijang, labi nagmulakaw ka pre, gamit ko sa imong wife. Sus, unsay gibuhat, bisag labing sila, gikulata ang asawa. Sus, black eye in tawon, wait po ng ano na. Sus, pagkadawat na yung text usob, sorry pre, di day wife, tigamit ko sa imong wifi. Careful. No, di day wife, dili day wifi, di day wife, no, wifi. Karon no, wa rabagyoy bata way tigulang sa temptation. Basta buhi. Temptations will always be there. Abot na kadungog ba mo atong managtiayon no'y binta na edad. Sige pa manggihapon silang away. Mingon sila, sama ni nga hapit naman tayo puson sa Ginoo. Tig-away pa man ta. Diyan mingon pugbana, sabaan lang ko ka. Daing pod ang asawa, badlungon man ko ka. Sige na po silang away. Sumaulag ni Padre, sa tiguang may kay matintal. Sige gyapog away. Motong sa kaadlaw ni Ana, mingon ang bana, day, ceasefire. Di mingon ang asawa, sige, ceasefire sa taron. Di mingon ang bana, mingon ang asawa, dong, kung ako'y mamatay, unsa may isuwat nimo lapida,
Miingon madayo na ang bana, ang suwat ko na huday, imungan, nabutangan sa ubos na ho, nahilom rajon. Napungot ang asawa, di, miingon po nagbana, kung ako'y mamatay day, unsa may isuwat nimo. Aw gyapon ibutang imungan. Diyan ibutang sa ubos, migahi rajon. Santimaan sa Santa Cruz. So mauni mga igsuon, naan ang temptation, unya, sometimes madaog tas temptation, unya kung madaog na ta, makasala ta. Unya mao na makasala ta, maningkamot gyud tang makumpisal, maghinulsod. Pero dili naay mga pamaagi usab nga bisag di nimo mag-confess, mapapas ang imong mga sala. Unsa man? Pagbuhat ug maayo. Mo naman ing kamuta in our own little ways to do something good for our neighbors, natay himuon labi na naarban na keyword aron ay punto sa langit. Unsa may keyword aron ang maayo nga imong gibuhat dakog punto sa langit. Ang pulong secret. Do it in secret. Adis amang kamare. Dito kay ko sa silingan kay naluoy ko. Ang gitagag daw kay kilong bugas. Kumuto ng pulotong kasing-kasing. Anawa nagay mo points. Do it in secret. No? Maningkamot ta. Kay nung doon pa ba mo itong istorya? Nga dihay usa ka babayi nga puro lang negosyo, puro panginabuhi. Kunya may asinso na siya. Di kay bawo mo share. At one time, so siya simbahan. Kita man siya og beggar. Nga nagyak ka, nailata sa atubangan. Sus karon, unsa miyang gibuhat, miingon siya, mauna ni ang giingon. I have to do good. Unya. Ako ning himuon, kay tanawon ako, unsa man po itong bation. Dihagbong siya 5. Pagsud ni simbahan, miingon siya, uy, lami di bation ng tabang ta. Labi na sa mga taong di makabawas. Mo itong next Sunday, iyaga pong gihimo, isa nang gijis. Hagbong siya jis. Masamot kalami. Butong kakasaka, 10, 20, 30, 50. May abot sa punto, usa ka gatos na iyang gihagbong. So sa usa ka gatos na siya, ay lami ano dyan bation. After 3 months, so siya sa simbahan. Pagtanaw niya kay diya man ang lalaking beggar, duha na kalata. Di mi, Brad, unsa man po ning style nimo? Usara man ni kalata, duha naman ni ron. Miingon siya, ngana mangyod na, ma'am, kaning mo asinso ta, mag-upin magyud tag branch. Patay tanan. Okay, now, let me end my talk, no, kinapamantay misa after. Nakita ko ning uban nga murag wa pa ka panihapon. Kaya ang mata kay gaya nga na. There was a time nga dinhi ko, ako, si Father Amper, o si Father Well, o si Father Ike. We all went to Pamilacan. Kaya nagpakumpisal sa Pamilacan High School o mga residents. That was murag nearing Holy Week. Pag-ato pa naman dito, sus, pero tiga pila ang mga bata, diya pa yung mga tao. Diya karon kay, kung maadto tagpamilakan, kung mahimo, mabalik na kag 12 o 11:30, aron di ka maabutan sa kanang hangin, bawod. Daghan man gyud nang umpisal. Di dugay ming nahuman. Samot pa nga makadugay namo
kay inigtikang ni Father Amper, amo pang isibo-sibo nga di maglisod iningana sa bangka. Kay mura man tong dajungan og upat aron lang makatikang. Kay mukuyog man gyud kuno, kay that was I think the first and the last ni adto siya. Karon, di after eating, di nanguli na me. Sus, perti mang bawura. Nga galilong-lilong na may galilong-lilong na. Pag naog pa sa balwarte, katuwa pa ng jamo mga pilapil ana. Di intikang na may. Sus, pagtikang pa ana. Naghinahinay big aginod ming upat. Ja, wa na ra ba si Father Amper? Wa na pud si Father Ike. Kaming duhang Ruel na hibilin. Nya magkita aming duha miingon si Father Ruel na og kinsa kay musunod nato no. So pag-abot na mo dinhi perti na jung kapuya kay taas nga biyahe dugay man mo abot ba sa bawod. So di galilong-lilong pagsaka pa namo padung mo sa kas taas miingon man sinang biti. Nara ba'y magpahilog pa der? Saon ba ni? O si Father Amper, lanot na nahibilin. Si Father Ruel atong panahon na gikag ospital. Unya si Father Ike, heart transplant. Di ako po dyan kura paruko. Di ako dyan maoy mo hilog. Mauto, dito na. So, ang guide na ho, sinang Charing. Sus, nangamatay naman po din taon tanan. Nangugpot na ron sa minteryo. Sinang Charing po yung guide na mo, gadagan-dagan mi dito kay unja lagi di maabtan. Kay padung man na rin tunga, sulunon. Murag unahan ila joy. At musod. Sus, pag-abot na mo dito, nang hilak naman. Wa na. Motong ahon nilang gi-bless. Pag mag-bless, hindi na naog ko. Nyamiing ko, sus, wala yun maabti. Nade katikista nga may dool na, Padre, wala kakaabot. Wala lagi. Nabugtuan ra yun. Pero miingon ang katikista, ayaw kabalaka, Padre. Nga numan, katong namatay, buutan kaayo. That's the bottom line. Daghan tag-iagian, daghan tag-kisatian, pero nindot yun nang maabot ng punto nga kung matapos manggani ang atong kinabuhi, na miingon, ayaw kabalaki na, buutan ng tao. Mao ni mga igsuon, hinaut-unta nga kanabang naatay mga buhaton sa atong kinabuhi na at the end of the road, murabag na kay certain degree of fulfillment nga makaingon nga sus buutan ng tao. Napukilain katapusang storya. Dayo sa kainahan nga adunay anak nga gamay buta. Karon iyang dadon dito kay ang iyang negosyo manindag mangga. Tigidani niya ng bata kay way uban sa balay. Sus karon, iyang giingnan man ng bata maghapon-hapon na, day, bantayi sa ani. Kay na ako'y bayran sa atbang na utang. Di, milakaw ang mama. So ang batang naglingkod, diha tong usa ka nigong mangga. Karon kay rush hour, kay tinggawas sa office, dagan kayo na nagdagan nga mga empleyado, nag-ilog og sakay sa bus aron di ma-traffic. Sus karon naghuguno silang tanan, natukbilan man nagmangga. Di na nga yabo. Kung sinitabo na nga lata kay na nga tumban, unya ang bata, ang buta, wag kay bawag sa buhaton. Basta naka-feel lang siyang mihagba ang tinda sa iyang mama. Karon, wag may nakaibaw o kinsay nakatukbil sa kadaghan. There was a young man nga nakakita nga marag gikumot ang kasing-kasing nga gitan-aw kay bago siya buta ang bata. Siya gibuhat niya
iyang gipamunit katong mga mangga nga masave pa. Iyang gibakod ang nigo, akatong gitkuanan, gibutang ang nigo, gibutang ang mga bangga nga wa malata. Iyang giihap itong nangalata. Iyang giduol ang bata. Day, di akong giuli itong mga mangga wa maunsa. Katong tanan nga mga nalata na tumban, kutsa sa bursa, akong bayran. Dawata ning bayad. Mingon man na ang bata nga buta, Sir, ikaw ba si Jesus? Murag nahilom siya, mingon ang batanon, sus kung mubuhat na yung kag maayo sa mga tao nga dili makabawos sa imong gibuhat. Mubati sila nga ikaw hug sa langit. Mauni mga igsoon, maning kamo ta kanunay, sa gingon na naho, bahala o ginagmay, basta kanunay. Daghang salamat, maayong gabi.